Counter. Ah, wala ko saan nga naay package delivery. Wala. Pero wala para ba ni siya nabayaran? 8,000 sa tanan. Dagko man gud siya nga box. Sige. Ah, daghan ang kwarta sa tayo. Unya na tayo. Basig di mo mukuan ba? Amo asa. Patanaw sa namo sa imuha. Okay. Ay, nangita mi ni Raul Barboso. Oh. Counter. Ah, wala ko saan nga naay package delivery. Wala. Pero wala para ba ni siya nabayaran? Ay, diri lang daw ang bayad sa imuha. Pila man? 8,000 sa tanan. Dagko man gud siya nga box. Tapos, ingon man nga diri lang sa Davao ng bayad. Gikan sa Australia. Sige. Ay pambayad tay. Wa pa. Ugma lang. Sige. Ah, daghan ang kwarta sa tayo. Unya na tayo. Basig di mo mukuan ba? Amo asa. Patanaw sa namo sa imuha. Okay. Namang tahi konsumil niya. Wala na 8,000 duha. Di na madayon. Wala! Wala. Joke lang, bakit kaya? Wala na kayo nun. Wala na kayo nun. Ay, di ba yan? Bugay mo sa ira ba? Wala ka pa. Happy birthday! Kanina ako inang Nabuti sa flower na lang. Gising ka ba? Ah, sa sunod nagtuo ka nga ano? Nagtuo ka nga package. Dili. Ah, amin mo package yun. Oh. Sige. Ang nagpadala, kabalo ka kinsa Kaya. nagpadala. Ah, naa sila message para sa inyo ha. Happy, happy birthday. We wish you good health and many more birthdays to celebrate. Ayaw na pala, inom, pero ayaw na pala. Accepted na karon kay birthday ni mo. Happy, happy birthday, Papa Raul. Please, bantayin mo sarili and mag-ingat always kay Mang Olmi diri. We miss you and we love you so much. See you very soon. Unta, malipay ka sa among simple na surprise. Happy birthday to our dearest Papa, Dudong Raon. Ah. Love, Ramil, Pinky, and Shaira, all the way from Australia. Ay, sa imong mensahe sa nagpadala og surprise. Ah, daghang salamat po sa ilang. Okay. Padalan ka kuan tayo. Ako ay lechon. Nya daghan kayo mga sunian. Push nya. Murag natulo naman na ito ha. Nalipay wala. Lipay. Okay. Sige, kataas mo na kuya. Happy birthday. Kataas na si Tatay Raul. Happy birthday. Pre. Happy birthday to Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Imong wish sa imong birthday karon. Ako ang kuyong ko sa kanila. To you. Happy birthday, happy birthday. Yay! Asawa? Wala ko asawa. Ay, wala na. O, single. Single. Oh, nagulat. Ano, nagulat. So, nagulat sa anak ni Dagan. Dagan. Anak na, imong anak. Upat ako anak. Naa sila dire? Naa. Na si ma'am? Na yung mga anak, ma'am? Ma'am, ikaw, ma'am, sa wish nimo sa imong gawan. Ah, wish na ko sa imo daghan pa kayong birthday nga maabot. Oo. Salamat kayo. So, Ay, igsuon. Wish nimo sa imong igsuon. Happy birthday dong unta. Malabanan ang atong health. Kana iya amping. O daghan pang mga tuig nga maabot. Wow. More chicks to come. Happy birthday. More chicks to come, no, Day? Ah, anak ni sir. Oo, Sir, pinambulangan. ang wish nimo kay papa nimo? Nasa imong ano? Sa nagpadala surprise kay ma'am. sa'yo ba? Salamat. Okay. Sir, happy ka karon? Dulo si Okay. Kami ni Ay ang Sweet Joy Girl of Surprise sa Pinabawan City. Nalipay ni karon nga hapon, nakaabot mi diri sa Sibawan to celebrate your birthday. Wala na edad mo tay. Iwan lang. 21. Wala. Wala naman kag 50. Thank you kayo. Happy birthday, Happy birthday.